magdamba ko, magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mapinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatong paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabihuna pagadumalahon kay si mahigala. Brother Isaw dito kinusab si Brother Levi Claves. Okay, Brother Isaw. Okay mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na kasturonos kita sa mga langit. Nining taknaas kagabhion ikaw mong gipasalamatan tungod niining kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa kanamo nga bisan pa man sa sitwasyon sa kalibutan nga kini napuno sa problema, napuno sa kagubot, apan ikaw nagahatag gihapon kahigayunan sa matag usa kanamo nga imong mga bilhon-pulong among mapatalimhugan dinhiya sa kanginan. Kami magahangyo kanimo o Dios nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo nining gabihuna. Labi na sa mga taong nagapaminaw nga sa ilang pagpaminaw sa imong mga pulong. Ila untang mahangpan ang giya sa balang Espiritu Santo nga samtang sila magapamati sa imong mga pulong, ang pulong nga ilang magpamatian, ilang masabtan o kini magagiyas matagusa nga moduol og mga lagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ang among mga paghangyo ug pagampo imong pagadunggon. Amo kining pagalaumang madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga pinalangga nga kahigalaan kutob sa naminaw karon o naabot sa labog sa atong broadcast. Atong gina-welcome ang tanan. Welcome ka mahigala o niya pwede na mo kapadangat diri namo og mga mensahe. Pwede mo text mo diri sa kong number. Alam sa mo text nga to ka Brother John tungod kay wala siya dinhi uban nato no tungod kay naa siya importante nga tambungan karon. Ato siya sa tambong siya sa usa ka crusade. So kami ron diri sa Brother Isaw ang magapahigayon na ini nga programa. So padangat mo bisa diri sa ato nga number or pwede diri sa ato nga comment section sa Facebook mga higala. Aron ato nang mabasa ang inyong mga mensahe na inyong ipadangat kini sa ato programa. Namoy mga birthday greetings or mga anniversaries ba o sa pa mga importante nga mga butang, so ipadangat ta diri higala kay ato nang basahon karong taod-taod. So atong gina-welcome na ato mga higala dinhi sa Negros, Oriental, Occidental Negros. O niya mga tigpaminaw nato, mga viewers din nato di sa Masbati. Ato sang gina-welcome ang tanan labi na diha sa Hilutungan, Masbati. Welcome ka mga higala sa atong programa. O niya mga suki natong naminaw diya sa probinsya sa Biliran, o niya diya sa probinsya sa Leyte. Welcome ang tanan, o niya mga kaislahan sa isla sa Camotes, o diri sa isla sa Bantayan, o dinhi sa mainland Cebu. Kutob sa naminaw karon, o naabot sa labyog sa atong broadcast, kinasing-kasing monamo higala, nga gina-welcome dinhi niining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya atong gi pasalamatan ang tanan sa natong mga kahigalaan karon nga nagamit og mga sound system
sa nagkalaing mga lugar kay usa sa paagi nila nga ma-share nila ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga kasilinganan. So sablion na mo, among gina-welcome ang tanan nato nga mga pinalangga nga makagalaan nining gabhiuna kutob sa naminaw karon. Welcome mga higala. Alang sa mga higala nato nga wa pa makakuha sa atong number, ang akong number higala 0926-8869-758. Akong sabihin 0926-8869-758. Alang sa atong mga viewers po, atong pasalamatan yung pagsunod ko na sa programa. Palihog lang po atong i-share mahigala nga sa mga friend, no? Ang ato nga programa para nga sila sab makapamati po sila sa pulong sa Ginoo nga atong hisgutan ninhig. Namoy mga importante pangutana higala, mahimo nga inyong ipadangat diri sa akong number. Aron ato nang matagaan onya og panahon, ay moabot lang panahon nga ang inyo nga pangutana mao na sa aton tagaan og pagtagad binhi sa ato nga tulumanon sa radyo. Okay, ato na ihatag ang panahon sad ni Brother Isaw sa paghatod nga na kaninyo sa di pa niya basahon mga pangumusta sab nga na kaninyo mahigala. Brother Isaw. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Well, mga kaigsunan og mga kaigilan sa makausapa, mayong gabi og welcome na itong programa sa kaninan kini ang mayong balita. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay nini itong programa, sa kinasing-kasing amo mong iga-welcome mga kaigsunan. Nya taod-taod ta nga wala makabisita dinhi sa ato nga programa tungod sa kabisyon na pandalaygon kayang views nga nining panahon na nakahimo ta sa pagbalik dinhiya sa ato nga pagbisita sa ato nga programa. Doon na lang ko yung mga ato nga i-acknowledge sa pagpaminaw sa itong programa. Si Brother Ernesto Aranita dinha sa Leyte. Mayong pagpaminaw nimo, Brother. Nya mga pagpangumusta gikan kang Brother Sani Aranita. Nya mayong gabi sa dedo na ni Brother Sani Aranita sa Balamban. O nya ato sa daing pasalamatan ang mga kaigsunan nato dinhas Balamban Seventh-day Adventist Church uban sa ilang district leader sa ilang pagsuporta sa ato nga gihimo nga buluhaton didto sa mga naging bulan nga nagahimo ta og satellite crusade nga nahimo kini nga successive og malampuson tungod sa ilang pagsuporta. Kanya ato nga pasalamatan dahil sila ni Brother Joseph JD Launo sa ilang pagsuporta uban sa iyang pamilya ni Ma'am Laila uban sila mga kabataan og sa mga kaigsunan dinha sa kini ang Barangay Buanoy Balamban sa ilang mga pagsuporta sab sa ato nga buluhaton didto sa nangaging buwan. Onya ato sa nga pasalamatan si Brother Nahom Areglamos dinha sa Balamban sa iyang kanunay nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Itong nangaging bulan nagkita mi ni Brother Nahom. Ngon jud siya nga kanunay siyang nagsunod sa ato ang Facebook Live o sa di lang siya kapadangat sa iyang mensahe apan siya kanunay nagsunod og nagapaminaw sa atong programa. Well, ato sa day nga ipabot ang mga pagpangumusta pagpasalamat sa atong mga kaigsunan dinha sa Nazareth Seventh-day Adventist Church sa kanunay nila nga pagsunod og pagsubaybay sa atong programa sa mga Areglamos family, sa mga Idar family dinha nila Antibiti ni ang Colosio uban sa ilang mga kaubanan sa Panimalay nila Kuya Giovanni ni Tidindin uban ni Kuya Jobit og ni Tibasyon dinha og sa uban pa nato mga kaigsunan sila Brother Jojo mayngon man dinha ang atong mga kaigsunan sa Nazareth nilang Tian ni Kuya Jiri og sa mga Nulia family dinha o nya sa mga Markit family, sa Galyaris family ni Nanay Tildi sab dinha mayong gabi inay o nya mayong gabi sab diay ni kini ang sa atong kaigsunan dinha ni Mr. and Mrs. Lucian Butsi Ursal dinha sa Bakhawan mayong gabi inyo ante hangkol
sayod yung ko nga naminaw mo ron sa ato nga programa. Nya salamat sa kanunay nga pagsunod o pagsubaybay ninyo nining atong programa nga bisan sa inyong kabisyon. Inyo ang radio inyo ginang patingogon kanunay kay magsunod gud mo sa atong programa. Maayong gabi ninyo din ng tanan o may hapon. Nya salamat sa inyong pagsunod pagsubaybay sa itong programa uban sa inyong makaubanan din naa sa inyohang panimalay. Sa tanan-tanan nato nga mga kaigsunan nga wala nako manganli tungod kay napas mga tong oras mga kaigsunan, salamat sa kanunay inyo nga pagsunod o pagsubaybay nining ato nga programa. Alang sa ato nga mga Facebook viewers, kami sa kinasingkasing maghangyo kaninyo mga kaigsunan nga please continue sharing our live program or our live broadcast mga kaigsunan aron nga sa din mas daghan pa nga mga tao makahimos pagpamati sa atong programa. Tungod kay nining panahon namang gyud ang social media dako kayo og impact. So aron mapuslan ang ato dinha nga mga social media account, ang ato nga mga Facebook, kami mga kaigsunan mohangyo sa inyo nga please do involve the ministry pinaagi lamang sa kini ang pag-share sa ato nga program. Pinaagi sa inyong pag-share mga kaigsunan, daghan na ta nga mga higala, mga tao nga maminsayan pinaagi sa ato nga programa. No, sa kini ang inyo nga pag-share sa ato nga live broadcast mga kaigsunan. Onya maayong gabi no sa ato diay nga mga kaigsunan dinhaa sa kini ang Lanao Seventh Adventist Church and also dinhaa sa Danbantayan Central Seventh Adventist Church. Kanunay sab nila nga pagsunod o pagsuporta sa ilang programa kaganiya naghimo og kini ang women's gathering mga kaigsunan din sa sa Danbantayan Central Church nya didto ta ni tambong ta nya dalaygon kayong Dios nga daghan sab nga mga kababayan ang aktibo sa ato nga programa ug ming suporta dili lang ang mga kababayan kundi hasta sab ang mga kalalakinan, ang mga pinalangga nga mga banas mga kababayan ni suporta sab sa maong programa. So mao lang kadto mga kaigsunan ang ato nga mga pagpangmusta. Di naman mo na matagsa-tagsa tungod sa tong oras apan nasayod mi dinhi ang nabalo na mo nga sa kinasing-kasing gusto gid namo nga ma-mention gid unta inyong mga pangalan dinhi pero di naman gid matugot sa oras tungod kay inapas ang ato nga oras dinhi sa atong programa. Ngadto na ta mga kaigsunan sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga live broadcast niya si Brother Eddie Layos ang iya mensahe. Good evening sa tanan mga kaigsunan. Niya pod si Sister Gay Marie, niya pod si Sister Ginaline Lumuntad ang iyang mensahe. Mayong gabi Sir Libby og Brad Isaw. Niya pod si Brother Eddie Layos ang iyang mensahe. Ma-greet ko sa tanan mga kaigsunan. Mayong gabi. Niya pod si Brother Pedro X Drew. Mayong gabi kay Libby. Greet ko sa akong tatay Pedro Nailon Senior. Happy birthday. O kanunay nga naminaw kada gabi from Bilyaba Liti. Uy, mayong gabi Brother Pedro Nailon Senior og happy birthday. Gikan sa imong pinalangga nga anak or apo bani. Nya gikan sab dinhiya sa Jesus sa kini ang mayong balita og sa Jesus is our hope. Unya daghang salamat no sa atong mga kaigsunan nga naminaw nagsunod dinha sa kini ang Bilyaba Liti. Dinha sa Bilyaba Liti nasayod gyud ta nga daghan sab ta og mga radio listeners nato dinha. Niya pod si Sister Inilia Saga de la Rama Abayon ang iya mensahe. Good evening ninyo diha tay Livy. Niya po Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia ang iya mensahe. Mayong gabi Brother Isa o kay Livy mayon sab sa mga kaigsunan makanunay naminaw og sa mga nagbiyo karon ning programa sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Mayong gabi o radlaw sad nimo dinha Brother Ronilo. Unya lipay gid kayo mi dinhi Brother Ronilo nga sa matag gabi makita gid ang imo dinhi ang participation sa atong program. Kita gid nga kanunay ka nga nagsunod sa tong programa. Niya po si Brother Rufino Moreno, niya po si Sister Hyacinth Carl or Brother bani Hyacinth Carl Chong Bakayo. Iya mensahe mayong gabi kay Libby o kay Isaw. Mayong gabi pod. O nya dinhi sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan, alang sa ato mga kaigsunan nga wala makahimos pagpadangat sa ilahang mga mensahe nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga Facebook Live. Atong nakita dinhi si Sister Junlina Rizal Aquino, niya pod si Brother Sunny Aranita, nya niya pod si
Sister Evelyn Mainit, kani si Brother Sunny Arinita kung wala ko masayop, mao ni atong mabtikon pod nga batanon din sa Balamban. Mayong gabi nimo din Brother Sunny. Niapod si Sister Evelyn Mainit, niapod si Sister Caroline Marikit Galyares, niapod si Brother Ronilo Itang, Brother Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr., niapod si Sister Nuna Hani Monterdi Punay, niapod si Sister Ila Lipalam, Brother Edelberto Rina Sumalinog, Brother Lowell Nodalo Estrira, Sister Emilia Saga Dilarama Bayon, niapod si Sister Lovely Alboro, niapod nakiguban nato si Brother Joseph Torlao Lagariza, niapod si Sister Merifil Vargas, niapod si Sister Tris Jamin Jamie, Brother Mario Alquizar, Brother Rose Soto Toms, niapod si Brother Roel Repunte, niapod si Brother Benjamin Casis, o niapod si Brother Romel Tumakay. Nya diniyasab sa ato nga messenger mga kaigsunan, niapod tayo mga na-receive nga mga mensahe. Unang-una nga nakita nato na dinhiya si Sister Ginaline Lumontad, ang misay mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Mga na-stuck na ni nga mga mensahe niya ato nga higayunan pagbasa ron mga kaigsunan. Niapod Brother Dundi Pinida, ang misay good evening Brother John, Brother Libby, maayo kayo inyong buluhaton parte sa pulong sa Dios. Pirmi ko mamati sa inyong programa. Salamat kaayo. Salamat kaayo sa atong paharion ang Dios sa atong kasing-kasing. Salamat Brother Dundi. Kinis Brother Dundi magigsunan watching from Negros ni siya. Niapod si Brother Ricky Clemente ang iyang mensahe. Mga igsoon kong isdi ato share kini nga program sa ato mga FB friends. Salamat Brother Ricky no sa pagkini ang pag-encourage po sa itong mga kaigsunan. Sakto gina nga itong i-share ang atong program kay aron diin adaghan sa mga tao nga maminsahian. Niapod si Sister Remedios dito mayong gabi ba John og Libby, minaw na pod mi diri Linda og Samuel Nogra, Richard Villarde uban sa iya pamilya, si Sylvia Villarde, salamat sa pagbasa mga buwan. Salamat Sister Remedios sa pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Niapod Pastor Aurelio Zabate Delberio, iyang mensahe naging mayong pagpaminaw ni Evangelist Joel Sino and family sa Cogon, Bugo City, Evangelist Ed Misa o family San Remigio area, o Evangelist Kern Hapitan and family assigned sa Bugot Church, sa Evangelist Juni Mainit o Evangelist Neil John Versiro o sa ilang all friends. Salamat Pastor. O niya pod mga kaigsunan, mensahe si Sister Evelyn Duazo, happy Sabat. O niya dinhi pagid tayo nakita nga mga mensahe niya po Brother John Ilustrisimo. So sa pagkakaroon mga kaigsunan mo ni ang mga mensahe nga atong nakita o na-receive no dinhiya sa ato nga messenger o niya dinhiya sa atong live broadcast doon antay na puno nga mensahe niya si Sister Brother or Sister Siloy Veronas. Ang iyang mensahe, Brad Libby, mayong gabi ninyo og sa imong kauban. Naminaw pod mi diri sa inyong programa og happy Sabbath day. Salamat Brother Siloy. Kuana Brother Marcelo Veronas. Niapod si Brother Joseph Torlao Lagariza, ang iyang mensahe mayong gabi sa tanan nga naminaw sa inyong program. Palihog ko great sa muang Papa Joseph Torlao Lagariza nga pirmi nagapaminaw sa inyong programa. Naka full volume mo speaker kada adlaw, labi na sa ako ang partner nga tuwa sa Jordan gatanaw sa inyong live karon, mi Miriam Lagariza. Salamat sa pagbasa and God bless us all and more power sa inyong programa. Salamat Brother Joseph Torlao Lagariza sa imong pagsunod o pagsubaybay sa itong programa. Unya salamat po Sister Miriam Lagariza nga bisan na ka sa laing dapit, laing nga nasod apan kanunay gapon kang nakigdugtong dinhi sa Pilipinas nagasunod sa ato nga programa matag gabi. Well mga kaigsunan, wala naman tayo mga mensahe nga nakita pa alang sa pagpadayon sa itong programa. Ang panahon na akong ihatag kanimo Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. Ako sa rin basahon sa atong messenger kaniya sa mga kaigsunan makahigalaan nato mga ilang mensahe diri nila ipaagi sa messenger no kay pwede ra man kang makasend og message bisan wa kay load.
Okay niya si Brother Winmar Rigolimas. Brother Wing, maayong gabi ni mo. Oban sa imong family. O niya po si Merlin Aderder. I'm watching niya po Sister Jenaline Lumuntad. Salamat po sa pag-send og heart. O niya siya mayong gabi sa Libe. Okay, may gabi ni mo Sister Jenaline. O niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City po niya. May gabi ni mo Sister. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-send og heart dinis ato nga programa. Niya po si Rolls Soto Tams. Salamat Brother Soto. Niya po si Ma'am Celia Arrogante. So thank you kaayo no. Ma'am Celia o ba ni Dr. Bin Arrogante. So may gabi ninyo. Niya po si Nike Sumalinog. Salamat po sa pag-send og heart, Sister Nike. Niya po si Brother Cesar Elguera. Salamat sa heart pag-send. Niya po si Brother Ronilo Itan sa Saudi Arabia po ni. Salamat po sa pag-send og heart, Brother Ronilo. Og niya sad si Sister Jenny Rama Fermin sa Negros. O niya po si Brother Hirado Perigo sa may Okay, ato ning sorry higala no kay wato na kuan gagani ha. Ang nagsigagod ang diri masubos diri sa ibabaw wa man magsiga wa dito nato dunggi ni ato ning utrog basa ang mga nias sa messenger niya si Sensor Sumalinog sa man gabi nimo dong Sensor. Las Brother Wing Goliamas, sila si Madge Merlin Derder, Sister Jenaline Lumuntad, Sister Ninfa Villacastin, Brother Rufino Moreno. Niya sad sila si Rolls Soto Tams, si Ma'am Celia Arrogante na Dr. Dean, Nicky Sumalinog, Brother Cesar Elguera, Brother Ronilo Itang og Sister Jenny Rama Femin. O niya po si Hirado Perigo. So thank you kayo sa inyong pagsunod. O niya ato sa ning tanawon atong keypad nga cellphone mahigala. Kaniya sa to'y mga mensahe din ang uban kagabi ito wa nato nabasa o kaniya gikan ka Brother Frido Pobadura. Brad, mayong gabi inausab sa inyong duha. Naay akong i-greet mo greet ko ni Ernesto Rimulta og si Karing Lumapas, si Lucy og si Dudong Mulihon, Boy Atwell ang nag-greet Wilfredo Pobadura. Okay, ni-upload si Sister Jeannie Okay niya minsahe nga nadugang sa atong broadcast Brad Libin niya si Sister Nabil Idroso ang iyang mensahe. Mayong gabi diha Brad Libi, kaluyan sa Ginoo na namisimbahan sa Manlabay Church bag-o rami na organize Brad Jiniboy Baynusa ang elder sa Manlabay daghan pod manimba. Maayo ning balita Sister Anabel no nya dalaygon kayo ang Dios nga na nagay simbahan din na sa inyo. Niapos Brother Edelberto Rina Sumalinog,
Mayong gabi na usab kaninyo Brad Isa ug Brad Libby ug mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayang namina ug sa mga nag-view karon sa maong programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Kumusta naman mo Brad Isa ug Brad Libby? Kaluyan sa Dios Brother Elmer. Mayo gyapon kayo ang ato nga kinabuhi niya po si Brother Linda Estara. Good evening everyone. Una sa tanan kaninyo diha sa station sir ug sa tanang mga naminaw ug mitanaw karon. God bless. Niya po si Nanay Julieta naglantaw sa ato nga programa nya nagpag-greet kang Tatay Norlito or Brother Norlito Tagalog anak ni Nanay Julieta nga tuwa sa Mandawi City nya. Salamat Brother Nanay Julieta sa imong pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Well Brother Lebo, wala naman tayo nakita pang minsay na puno ang panahon na kayo balik da kanimo. Okay, ato ta higala sa pagbasa sa pangutana nga may atong tagdon karong gabi na. Nya atong mahigala nga tigpaminaw atong mga viewers nga gusto mong mohatag og dugang higala nga tubag, kanang mga dugang tubag, dugang pagpasabot ato nang gina-welcome sa ato nga programa. Okay mo ni pangutana higala. Brad, maayong gabi. Ako li minister. Murag kanin term li minister murag sa Catholic raman ni Brother Isaw, no? Yes, li minister. Anya, mani ang mensahe din Brad, maayong gabi, ako li minister. Kining ako pangutana Brad, tinarong jud ni. Unsa manang ikapulo? Og nagsugo ba ang atong Ginoo nga maghatag tag ikapulo? Naabay mabasa sa New Testament nga mag-ikapulo ta. Salamat kaayo ninyo Brad. Okay, thank you kaayo kay nato nang labay mga pipila ka gabi nato nagsisublig-sublig pangutana nga lawgaw kayo nga mga pangutana ba. Murag wa kay siya murag lain kaayo ang basahon iyang pangutana mga higala. Kani ato ni gipasalamatan ang pangutana kay may respeto gani siya. Salamat kaayo Brother Lee Minister kung kinsa man ka. So thank you kayo sa imong nindot nga pangutana. Ang unang punto sa iyang pangutana, ingong ginsa din intro siya nga tinarong yun ng iyang pangutana. Na iyang pangutana, ingon siya din nga unsa manang ikapulo. Pangutana siya kung saan na ikapulo. Og nagsugo ba, yung mga ikaduhan niyang punto, nagsugo ba ang atong Ginoo nga maghatag tag ikapulo? Na ikatulo niyang punto, naabay mabasa sa New Testament nga mag-ikapulo ta. Salamat kaayo ninyo Brad. Okay, thank you kaayo sa nindot pangutana ato ning tagaag pagtagad kini nga punto mga higala kung unsang ikapulo kanya naabay mabasa nga nagsugo ang Ginoo mag-ikapulo ta, naabay mabasa sa New Testament nga maghatag tag ikapulo. O nang mahatag tubag si Brother Isaw o niya ako ning tapuson mahigala. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby niya ato sa pasalamatan ang ato nga higala. Malipay gyud ta nang mopadangat dinhi og pangutana ba o niya. Formal pod nga pagpadangat. Di pareho ng uban nga bastos pod kayo mo padangat dinhi og pangutana. Well kaning pangutana sa tong higala nga gikan sa Roman Catholic Church, lipay ta kay doon na gid sa introduction nga tinarong gid ni ang ako nga pangutana. Well, may tungod ni ning gitawag og ikapulo higala. Mao ni ang gitawag og bahin nga iya sa Dios. Okay? So, sa matag income, sa matag mabatunan nato dinhi sa kalibutan, doon na tay gitawag og ikapulo. Din kining ikapulo mao nga iya kini nga bahin sa Dios. Ang pangutana kining gitawag og ikapulo ato baning makita og mabasa sa Biblia nga gitudlo kini o gisugo kini sa Dios alang sa iyang katawhan. So mao ni karon ang ato nga hatagan og kahayag or pagtagad.
Unang-una kung atong tan-awon ang balaan nga kasulatan, ikadunang Timoteo kapitulo 3, ikadunang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kung imong tan-awon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan. Unungan sa nato kadali. Kanang word nga ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. But pasabot nga tibuok. So ang gitawag og kasulatan naglangkob manis duha. Gitawag og Old and New Testament. Unya kay ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon man, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So unsay kapuslanan nganong gituga man ni sa Dios or gibuhat sa Dios kasulatan? Kung atong paday nagingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa laktod nga pagkasulti, tuyo og tumong sa Dios nganong gibuhat ang kasulatan tungod kay gusto niya nga ang iyang mga katawhan matudloan, mabadlong, matulid og mamatuto sa pagkamatarong. So sa pagbasa nato sa Biblia, kung moingon ta nga dili na ta mobasa og Old Testament nganilang tas New Testament kay New Testament naman ta, so naghitabo nga katunga na lang ang atong gibasa. Diha kay katunga na lang ang atong gibasa, may tabo pod nga katunga na lang pod nga pagtulunan ang atong madawat gikas balaan nga kasulatan. Kung ingon ana ang resulta, may tabo gyud makaigsunan nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo mahimo tang kulang-kulang kay man. Katunga raman ang atong gitun-an, kulang man nya sa sulat sa balaan kasulatan ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon man ang tibuok nga kasulatan. So sa pagtuon nato sa Biblia, kinahanglan tibuok kasulatan ang atong tun-an, Old and New Testament. Karon unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan, mahitungod nining gitawag natog ikapulo nga kaigsunan og makiglan. Unang-una kung atong tanawon ang unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 2, ang atong makita og mabasa dinhaa mga kaigsunan og makiglaan mao kini. Og kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, kining gisgutan nga og kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon, referado ni sa matag usa kanato. Nga sa matag butang nga naa sa atoa karon, mga kaigsunan og makiglan, sa tanan nga imong nabatunan dinhiya sa kalibutan, kana gitugyan sa Dios kanimo og kanako. Gipiyal na sa Ginoo, mga piniyalan ta. So kay mga piniyalan man taon sa may atong buhaton, gikinahanglan nga kita kasaligan sa gipiyal sa Dios sa atoa. Unsa may gipiyal sa Dios sa atoa mga kaigsunan ay aba natural kanang mga butang nga naa sa atong kinabuhi karon, trabaho or uban pa mga klase sa atong nga pang-income mga kaigsunan, kana tinugyan kana sa Dios sa atoa. Kung imong lantawon og susihon, ang gisgutan nag-ingon nga kinahanglan ang matag-usa ka tinugyanan kasaligan. No, kung imong lantawon og basahon, mao kini ang imong makita. Nga kinahanglan kitang tanang mga tawo nga tinugyanan sa Dios mahimo tang kasaligan mga kaigsunan og makiglaan. Timan-an tanang butang nga ang gisgutan dinaa mga kaigsunan mahimo tang kasaligan. Well, kung atong basahon otro dinhiya King James Version nag-ingon ni dinhiya, kung atong basahon. Ug labot pa niini gikinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Now, kung imong lantawon mga kaigsunan, kitang tanan dinhiya sa kalibutan nga nagpuyo mga sinaligan, mga piniyalan or mga tinugyanan, unsay gitugyan, unsay gipiyal kanang imong trabaho or unsa nga klases imong panginabuhian nga diha ka makakuha og gitawag nato og income mga kaigsunan og makiglan, ang Dios may nagtugyan ni ana sa atoa. Nganong makaingon man ta nga ang Dios may nagtugyan ni ana sa atoa? Tungod sa rason nga ang Dios mo ay magbubuhat sa tanang butang nga naa dinhiya sa kalibutan, apil na ang ato nga kinabuhi. Ang Dios may na nag-iya sa hangin, ang Dios may na nag-iya sa mga tanom, sa mga hayop, og sa atong kinabuhi nga tao, og sa uban pang butang nga niya sa kalibutan mga kaigsunan nga dunay kinabuhi, ang Dios may na nag-iya niini. Og ang Dios mihimo sa pagpiyal nato
mga kaigsunan, kining mga butanga gipiyal sa Dios ato Nen kung imong basahon ang unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 2, gikinahanglan nga ang matag piniyalan or ang matag tinugyanan, mga tinugyan, mohimo og lihok nga kasaligan. Now karon kung imong lantawon o susiyon ang Levitico kapitulo 27 bersikulo 30, ingon ani pod ang atong mabasa mga kaigsunan og mga kaiglaan. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa uma o sa bunga sa mga kahoy, balaan kini alang sa Ginoo. Unsay gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglaan? Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani, gikan sa uma o sa bungas mga kahoy, balaan kini alang sa Ginoo. Ngayon ang punto ang but pasabot mo nga ang matag ikapulo kini gipanag-iyas Ginoo nga gikan sa atong pagpanarbaho kung diin man gikan ang ato nga mga income mga kaigsunan, gikinahanglan mohimo ta sa paghatag og gitawag og ikapulo or gitawag og bahin sa Ginoo. Nganong kinahanglan man tang mohatag og balik bahin ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, tungod kay kining butanga mauni ang magpakita sa matag usa ka nato nga kita matinud-anon ngadto sa Dios nga may nag-iyas atong kinabuhi, pinaagis paghatag sa butang nga bahin nga iya sa Dios nga gitawag natog ikapulo. Sa matag income nga gitawag natog income, sa matag panginabuhian nato makigsunan, gikinahanglan nga kita muhatag ngadto sa Dios og ikapulo or kining gitawag og iya nga bahin makigsunan. Kung imong lantawon ang nasulat dinhiya sa Salmo kapitulo 24 bersikulo 1, ingon ani gyapon ang atong makita makigsunan. Ang gisgutan dinhiya Salmo kapitulo 24 bersikulo 1, ang gisgutan niini nga basahon nagingon mga kaigsunan kung ato ni nga basahon din niya. Nganong wala man magtagal ang Dios og panahon alang sa paghukom og sa adlaw sa justisya. Dili Salmo mga kaigsunan, sorry. Hob man daw niya ako naabli. Salmo kapitulo 24 bersikulo 1 kung ato ning basahon nagingon. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan og ang tanan nga naanini, ang yuta og ang tanan nga nagpuyo nini. So atong tumanan nga iya nga panag-iya kinis Ginoo ang tibok nga kalibutan og ang tanan nga naa nini, ang yuta og ang tanan nga nagpuyo nini. So kay iya man ni sa Ginoo mga kaigsunan, but pasabot walay bisan usa sa tong nakapanag-iya ni. Nang kay wa may nakapanag-iya sa ato nini mga butang nga sa kalibutan, mga kaigsunan, kay iya man kay Ginoo. Noon sa may nahitabo sa tong kinabuhi, nahimo tang mga piniyalan, mga nahimo tang mga tinugyanan, nan kay mga tinilan o mga tinugyanan man taon sa may atong katungdanan. Gikinahanglan kitang mga piniyalan, kitang mga tinugyanan, mahimong magmatinud-anon, mahimong kasaligan, mga kaigsunan o mga kaiglan. Pinaagi sa unsang butanga, mahimo tang kasaligan sa mga gitugyan, sa mga butang diniya sa tua. Pinaagi sa butang nga kita panahon nga dunay ato nga malikom gikan sa atong pagpangabudlay, gikinahanglan mohimo tas paghatag o gitawag og ikapulo mga kaigsunan or kining gitawag mga kaigsunan og mga kaiglaan nga bahin nga iya sa Ginoo. Sa matag buhaton nga tong buhaton nga dunay bunga nga gitawag natong income, gikinahanglan muhatag tag balik ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, muhatag tag gitawag og ikapulo. Nganong kinahanglan man tang muhatag og ikapulo? Kay kining ikapulo mga kaigsunan, iya kini nga panag-iyas Ginoo. Simbolo kini sa pag-ila nga ikaw dunay pagtahod ngadto sa Ginoo nga maila ka nga ang Ginoo may nanag-iya niining kalibutan og ang tanan nga butang nga niya dinhi sa kalibutan busa gikinahanglan nga mahimo ta sa paghatag pagbalik ngadto sa Ginoo sa iya nga bahin mga kaigsunan og mga kaiglan. Narabadayo yung mga pilosopo mo ingon nga diin man mo nakakita nga ang Ginoo nangayo. Ato nang makita og mabasa mga kaigsunan diya sa Biblia nga sa din dunay gitudlo ang Dios nga kinahanglan mobalik tas paghatag sa gitawag nato og ikapulo mga kaigsunan ngadto sa Ginoo. Nando na ba tay mabasa nga naghisgot nga ang Dios mga kaigsunan mohatag ta mobalik mohatag ta ngadto kapulo? Duna
Unang-una kung imo nang lantawon og basahon ang gisgutan dinaa sa Malakias kapitulo 3 mga kaigsunan. Bersikulo 10 ang gisgutan dinaa mga kaigsunan ingon niyo kung aton tanawon. Nagingon, dadaan tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Kanang gisgutan din nga dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Kanang butang nga mga kaigsunan naghatag kana og pagtudlo ug pagpasabot nga sa diin kinahanglan nga panahon nga duna tay nahimo nga income, duna tay nahimo nga likom og duna tay gigahin nga alang sa Ginoo. Kining gigahin nato alang sa Ginoo nga gitawag og ikapulo ngadto ta ni dalhon sa simbahan. Nganong dalhon man ni nato ngadto simbahan kay aron maabot dito simbahan og sa gisgutan sa Dios nga gisgutan ng gingon dad-an ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito ngabot pasabot nga kaigsunan aron nga didto sa simbahan kung unsay panginahanglanon sa iglesia or sa simbahan nga iya sa Dios dunay mapinans o masuporta mga kaigsunan og makiglan. Pananglitan ang simbahan mohimo og kini ang gitawag og fellowship, dakong pundok. Asa man na kinahanglan kuhaon makigsunan ang budget niya na. Ang budget nga makuha niya na makigsunan didto gitawag nato og ikapulo or iya nga bahin sa Dios mahimo na nga galamiton didto sa simbahan. Pagpangwalis maayong balita nagkinahanglan og gasto. Well, gadto na makigsunan ang mahimo nga suportas budget niya na ngadto na sa simbahan ang gitawag nato og ikapulo makigsunan mo na mahimong gamit kanang pulong dinaa nga adunay pagkaon didto dili na word for word or literally imong sabton nga pagkaon kundi imo nang sabton symbolically nga diha sa iglesia dunay magamit nga salapi alang sa tanang bulaton sa simbahan mga kaigsunan sa pagpangwalis maayong balita, pagpatrabaho sa mga angay trabahon sulod sa simbahan aron dunay galamiton sa simbahan nga iya sa Dios. Nan kung imong padayonon mga kaigsunan dunay panaad ang Dios nga sa diha nga kita mohimos pagbalik o pag-uli ngadto salad ikapulo nga iyang bahin sa Dios miingon ang Dios sulawi ako makita ninyo nga ang ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Once nga ikaw mahimong kasaligan, mahimo nga kiniang matinud-anon nga tos Ginoo nga miuli ka sa gitawag nato og ikapulo ang mahitabo mga kaigsunan ang Dios mohatag og pakigsaad nato nga siya dili magapugong sa pagbubo og panalangin dinhi kanato. Ngabot pasabot daw mga kaigsunan kung sa atong kinabuhi magdinalo tas paghatag pag-uli og halad ikapulo ngadto sa Ginoo duna po'y posibilidad di ay nga ang panalangin nga atong madawat hinay kay nga man nagdinalo man ta ngadto sa Ginoo apan kung ato nga sabton ning Malakias kapitulo 3 bersikulo 10 nga sa diha nga mahimo tang matinud-anon og kasaligan nga tinugyanan ang saad sa Dios mga kaigsunan kita iyang pagabubuan sa panalangin sa madagayaon gayud. No, kung imong lantawon og susiyon, imong makita mga kaigsunan nga kining gitawag natong ikapulo, gitudlo kini diha sa balaan nga kasulatan, brother. O kung imong lantawon og susiyon, imo gyapon ang makita bisan dinaas bag-ong testamento mga kaigsunan og makiglaan nga ang unang mga Kristohanon naghatag pud og ikapulo ngadto sa Dios panahon silang panagtigom mga kaigsunan og makiglaan didto sulod sa sinagoga mga kaigsunan og makiglaan ngani gihimuan pamanggani nagparabulo sa Dios mga kaigsunan og kinsay mihatag og labing dako mga kaigsunan katubang nihatag og gamay kantidad or katubang nihatag og dakong kantidad. Gihimuan pagani na og kining gitawag natog sambingay sa Ginoo. Nang kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, mao ni ang atong makita dinaa sa balaan nga kasulatan. Nang kung imo paginantipunan dinaa sa Hebrewanon kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto sa bersikulo 10 matod pas contribution ni Brother Ronilo Itang iya pagyang gipunan din ang ingon siya nga sa igsoon nga mga nangutana mabasa sa Hebrewanon kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto sa 10 gisaysay ang ikapulo. God bless. Og sa atong pagpadayon dinhi sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 8 ingon ani pod ang atong makita mga kaigsunan og makiglan.
Mangutana ako, diniyan sa mayong balita Biblia makaigsunan. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Question mark. Dili, apan gitikasan ako ninyo sa unsang pagi sa mga ikapulo og mga halad. Kung imong lantawon og susuhan timan-an ta makaigsunan nga ang tao nga dili daw mohimo sa pag-uli sa halad og ikapulo nakahimog pagpanikas ngadto sa Dios. Kung imo nang basahos King James Version, ang gisgutan dinha makaigsunan Malakias kapitulo 3 bersikulo 8 nagingon, makapangawat ba diay ang tao ngadto sa Dios? Dinha sa atong gibasa, makapanikas. Pero dito as King James Version, makaigsunan, makapangawat ba diay ang tao ngadto sa Dios? Ang gisgutan makaigsunan, makapangawat ang tao sa unsang pagiya, pinaagi sa pagdili, paghatag, pag-uli sa halad ikapulo makaigsunan. So kitang tao nga malimot sa atong katungdanan nga taliwala nga gipiyalan tas Ginoo dinhi sa kalibutan kung kita malimot sa paghatag pag-uli iya og bahin sa Dios nga gitawag og ikapulo makaigsunan, matawag ta og nakapanikas ngadto sa Dios, nakapangawat. Sa dila nga kitang tao makahimog pagpangawat ngadto sa Dios unsa may tabo sa tuwa. Pinaagis pagdili pag-uli galad kapulo kay mahimo man nga makapangawat ta makapanikas sa Dios unsa may tabo sa tuwa. Ay aba siyempre kung imong lantawon makaigsunan ang napulo kasugo dili ka mangawat nakahimo ta og pagpakasala ngadto sa Dios. Aton timanan makaigsunan unang Korinto kapitulo 6 makaigsunan kung imong basahon bersikulo 9 ug 10 ang tao nga kawatan walay luna ngadto sa gingharian sa Dios. Alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana makaigsunan ang panahon akong gihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isao. Nya salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So namoy mga dugang tubag send na dinhi gala ato siguro ipabasa ni Brother Isao o na dinhi Brother Isao. Basi og naay mga dugang dihan tubag. Okay daw. So mato na ta mga higala sa dugang tubag sa pangutana. Niya day si J, no? Si Sister Gay Marini. Kalapuan niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi okay, mayong gabi Badlibi o kang Badisaw sa tanan nga nagsunod dining programa. Ako lang i-greet og maayong pagpaminaw sa pamilya ni Brad Pedring Carabio uban sa tibok niyang pamilya. Salamat Badlib. Salamat po kayo Brother Doming. Niasad si Ching Sibeliano. So good evening ni Moday. Niasad si Brother Andy Nobal. O niya si Gina Gunilamos Larisma o si Jimar Colis Gabaton. So ato ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Gipasalamatan nato ang usa sa mga gitawag og lay minister sa Catholic siya nga nagpangutana siya dinhi. Ang iyang pangutana and siya tinarong daw gibing iya ang pangutana unsa manang ikapulo. Ang ikanapulo mo na siya ang kuan na siya 10% sa imong net income. 10% sa imong net income. Imo bang ganansya ang ikanapulo mo na ang gitawag og ikapulo. O niya kanang ikapulo kun imong tanawon ang Levitico 27:30 ang naghiskot di higala mahitungod sa ikapulo ang tanang abot sa yuta kanang atong gitawag net income balaan kining butanga iya ni Jehova nga atong Dios. Sa maing balita sagrado kining butanga iya sa Ginoo nga atong Dios ang tanan nga ikapulo mga higala. Iya nas Ginoo. Kanya kay iya nas Ginoo asa man na nato dalha siyempre sa balay si Ginoo ang simbahan. Kung imong tanawon ang Malakias 3:10 nagingon di ang Biblia dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo. Kung narikas Catholic Bible ang basa ngadto sa templo ang tibok ikapulo dadon nga to sa templo na isaad ang Ginoo pinaagi ini
sulay ako ninyo, bubuan ko kamos panalangin. So nagpasabot na nga ang paghatag ikapulo, sugo nas Ginoo dalhon ngadto sa templo. O niya, unsa may gamitan ani? Gamiton kini alang sa buhat sa Ginoo. O ngadto sa mga priest, mga pastors, kay kana sila ilang trabaho, gitawag pastor magbalantay sa panon sa mga karniro. So para na ngadto nila alang nas buluhaton si Ginoo pagsangyaw sa maayong balita mga higala. Gani kung tan-aw nimo tan-aw nimo kay sunod nga puntos pangutana, kay una nagisgot man to unsa man ang ikapulo, napasabot na nato. Ikaduhang punto siyang pangutana, ingon sa dinhi nga nagsugo ba ang atong Ginoo nga maghatag tag ikapulo? Naabay mabasa sa New Testament nga mag-ikapulo ta. Iya sa bagong tugon. Atong tanawon mga higala. Atong tanawon dinis duha ka bersyon sa Biblia. The Living Bible o kining ang pulong sa Dios nga Biblia. Dinhi nako basaha sa Mateo kapitulo 23. Sa The Living Bible mo ni atong mabasa higala ha, paminawin niyo. Yes, woe upon you, Pharisees, and you other religious leaders, hypocrites. You tied down the last mint left in your garden, but ingon sunod rin, word sunod nga punto ingon ni nga, but ignore the important things, justice and mercy and faith. Yes, period man to, katong faith, period. Yes, you should tithe. Niya, isulti ni Ginusos ha? Yes, you should tithe, but you should not leave the more important things undone. Nagsugo si Kristo. New Testament ba siya ni ang Mateo 23, versikulo 23. Yes, you should tithe. Mag-ikapulo, kinahanglan ka mo mag-ikapulo. O ayaw sa dinyo, laktawi ang mahinungdanon nga butang mga higala pagtuman sa makasuguan. Dili nato kalimtan. Dirita sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Maog yapon nga bersikulo. Giun sa pagsulti dinhi sa Mateo 23 versikulo 23. Mani ato mabasa paminawi kung basahon ninyo. Gaygo dinhi sa 23. Alaot kamong mga magtutudlo sa kasuguan. Ang mga Parisiyo, ang inyong pagtuo sa Dios nagpakaaron ingnon lang. Nagahatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo, bisan sa abot sa inyong mga lamas, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanon nga mga sugo, mahitungod sa matarong pagkinabuhi. Kining mga parisog iskriba, pakitang tao sila, nagtuman kuno sila sa kasuguan, kundi naghatag kuno sila ikapulo, pero naay mahinungdanong butang awa nila tumana. Unsa man ni? Ingon diri pagka maluluyon, pagka masaligon, muni ilang gikalimtan mahigala, wa sila kaluoy. Kundi sa version, wala sila hustisya. So injustice higala ilang gibuhat. Kundi dayon period ingon di sunahan, angay kamong maghatag sa inyong ikapulo. Klaro na Angay kamong maghatag sa inyong ikapulo, apan dili ninyo pasagdan ang mas mahinungdanon nga mga sugo. Sa ato pahatag kasi kapulo, o ni ayaw sad laktawing ubang sugos Ginoo. Hatag kasi kapulo, o sa Panginoon sugos Ginoo. Ang 10 Commandments, sugo nas Ginoo. Ang adlong pahulay, ang dietary laws. Tuman kas na pulo, kanang ikapulo, tuman pugka sa ubang makasugan. Manitugo ni Kristo. Mabasas bagon tugon mahigala, o niya karon
kung tanawon sa nimo dinhi sa niya akong gidang kuan kanang kasayuran okay. Mo ni usa ka libro sa Catholic Higala gitaytulan ni Si Kristo ang Dalan. Inya ingon ni kasaysayan sa kaluwasan. Katolik ni siya. O niya ni ani ni Helmstadt, si Cicero Sebrino. O niya ni asad ang imprimator si Patrick S. Cronin, Doctor of Divinity, Archbishop of Cagayan de Oro City. Mo ni iyang pahayag. Aton tanawon ha? Aton tanawon ni ini nga libro. Ni ay puwente ni gisgutan may tungod sa tahit nira. Sa page 212, mo ni atong mabasa. Sa daang testamento gisugo sa Dios ang paghatag jismos kon ikanapulong bahin sa mga bunga sa yuta, sa mga mananap og sabang bahandi. Katolik niya. Numeros 18:21. Gisugo usab ang paghatag sa mga primisyas kung mga inunahang abot sa Exodo 22:29, Levitico 27:31. Ang unang mga Kristohanon, batay ang unang mga Kristiyanos naghatag sa ilang jismos o ikapulo o primisyas ngadto sa mga apostol. Tiyan mo na, naghatag ba ang unang Kristiyanos o ikapulo mahigala? Atong nabasa sa Libros Katolik, Brother Lee Minister, gipabatod ani libro ha, nga ang unang mga Kristiyanos naghatag og ikapulo ngadto sa mga apostol mahigala. Nga ato nabasa sa Biblia, nagsugo si Kristo nga you should tithe magikapulo kamo. Okay. Una nga atong sundon niya, ang sugo mo sa Ginoo. Kay kung di na to sundon sa Malakias 3 versikulo 8 higala, nay pangutanag tubag diha. Makapangawat ba ang tao sa Dios? Ang tubag sa Ginoo ingon siya, bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Nya mangutana sabtan niyag paluop. Usa ano pagpangawat kanimo Ginoo? Unsa may tubag sa Ginoo? Sa mga ikapulo o sa mga halad. So mahimo kong kawatan manghigala kung dili ko muuli sa gitawag og halad ikapulo kay iya nas Ginoo dili na ato. Kay bisan tud ang pastor ginatagaan gisulduhan na sila may tungod sa gitawag ikapulo. Pero kana sila naghatag pud sila ikapulo. Kay naa man po sila abot kanilang sweldo, gahatag po na sila ikapulo mga higala. Kay mo sa ni mabasa sa balaang kasulatan. Okay. Wa naman tayo panahon, Brother Isaw, sa di pahingpit tapuson itong tulamanon niya ang atong timsong mahigala. O niya magampo ta, amahan na mo nga ana sa kitasan sa mga langit. Nining gabiyo na o Diyos, tuhan kayong salamat sa imong mga pulong among napaminawan nga magpabilin ang kining buhi sa panamdaman, magagiya ka namong tanan, paingon diha kanimo. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pag-ampo, amo kining gisalig sa ngalan ni Ginoos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa palabanon sa kini ang maayong balita o kaniyong tanan, ang mga suki o pinalanggan ti paminaw. Sa ngalan usab na ni Pastor Joel Tarana, nila ni Brother John Dihito, kiniyong mahigala, Brother Isaw dito, kinusan si Brother Libby Claves Bengon. Tagal salamat o mayong gabi kanatong tanan.